Unom ka mga high-powered firearms ang nakumpiska sa mga sundalo sa 29th IB sa Butuan City ug Santiago, Agusan del Norte human gitugan sa tulo ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA nga misurrender sa gobyerno. Gitugan nila alias Efren ug Santiago ang gilubngan sa mga high-powered firearms sa Butuan City. Bilang uban kini sa usa ka M16 rifle nga adunay attached nga M203 grenade launcher, usa ka M4 rifle, duha ka AK-47 rifles, usa ka M203 grenade launcher, 160 ka blasting caps nga adunay attached nga detonating cord, gatusan ka mga bala sa AK-47 ug M16 rifles. Samtang ang usa ka surrendering nga si alias Maximo mitugan sa gilubngan sa usa ka M203 grenade launcher sa Manpupao Complex, Santiago, Agusan del Norte. Tungod dinhi, subling nga nawagan ng mga sundalo nga nagkagamay ang ihap sa mga rebelde nga biyaan na ang kalihukan aron manginabuhing tawhay o magnegosyo pinagi sa suporta nga ihatag sa gobyerno.